When the sky is filled with stars and the night is falling. Like a star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. Hangak tungasin kaju. Tanawa. Tungasin. So guys, natis Menderio. So, what's up sisters ko brothers? This is Marie. Welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga new uploads ko. But first, tabi. Manabis ako na kay Basig. Bakit di mo kakanan? So guys, nandito po tayo ngayon sa cemetery sa Kambuyo. Kasi, kalag-kalag na dapat tandaan na to ang mahal sa kinabuhi nga ni Panaw na. So, kauban na ho guys, ang ako ang manghod, hangak azo ni Saka datos ikan daddo. Tabi, nitungtong ko daris ko manabi, di ba ta basta nata sa makalabay ta kay para hindi ta kapan, di ba? Okay, sakit ba dyan makaman ho. Tara ko ang mga manghod, duha ka bok din ang papagipaw mga agatong libon kay one na to rin kalibunan bitaw, di ba? Once a year ba dyan kuan matanda. Uy, tabi. Marami sa ta. Nga. Mau na pa? Basta ako pinuniya ba? Asa tanaw na to. Kaya wala na ka to si Papa. Asa pa? Di naman mailhan. Ilhan agad. Gusto na. Asa? Gusto na. Okay. Uy! Irog. Pablo. Pablo? Pinol. Yahoo! Na pa, Pablo. Oo, wala. Sabi ni Palolo na, ha? Char. Diba? Thankful ta kay. Hindi lolo na po na. Okay. Ana. Oy! Diba na lang mga kauban? Yahoo! So, kung mananda, diba natin ang kasa kay parang, kanangwan nga, love siya na labi sa wala. Wala na ang mabahod. Daras pa pa. Nag-andam. Ay, sa okay. Hawiri kay itong plastaran. Ayo, hawiri kay atong kwanon. Nami dang juice. Asa mo to? Asa? Nami juice, kandila. Karang kuan na ba ang isa pa? Butang na anak. Ayun sa ibutang kay. So guys, Kabas. Gawas. Pag. Damay. Nagdot. Yapol. Ayun na. Gawa mo ito. So guys, nara ang mga kauban. So kaya mo ang menteryo sa Kambuyo is kanang napungtod bito siya. Di ba na tanaw mga duta sa bukid. Muna unja guys, ipakita na ako dito kay mga padaman mi dito sa kinatumyan, kinababuan kay napod naglolo ni papadagto. Then thankful po tong mga apo bitaw kay natong papapantudluan ta sa tong mga lolo. Parang di po sila makalimot. Di ba? Na atsang! Halag kabaw pa. Nagsabod ang kabaw niya. So guys, nakita kong kabaw. Nasabod. Asa kay, badbara ng kabaw. Darang ang mga kauban. Di ba tanawan ninyo? Ano na, kaginay, hinlo pa. So guys, nakawa ming daan kay kaning tagtuig na. Sa pa.
Di ba kung mga to tag-interview is maglusot-lusot rata bisag asa kay kanang kuan, you know, lusot-lusot rata waray parang puron to itong mga mahal sa kinabuhi. So guys, ari nami og kanang di ba inigpadong na mag kalag-kalag is magboluntaryo ani sa mong barangay parang kay ang among interview ani is by barangay mo nang naradapit babaw tarad to. Tas papa wala nakatod so pag ako kay nakatod kus lubong ni nanay hini papa nanang ibabaw ng blue. So guys na ipakita na ninjo. Nara tabi nara ng mga kauban. Nara na pa kakalibunan na. Asa? Dara. Also guys, tanawan ninyo. Kami radaris minteryo karon. Kami ra ginananda na hilom kazo tanawan ninyo palibot. Nana miss kinababuan kay na ag lola ni papa. Then nana pud mi. Dara. So nahinlo na pud ni siya kay kanang nanabito pa igsoong papa ni Dong. Patay na ho. Na makialam Hi guys. Wow. Balik ka. Hi guys. Asa man taron? Asa man taron? Asa man ka? Sari sa Kambujo. Nagunsa man ka? Nagkuan sa lubong guys. Nagunsa ka? Nananda. Hi guys. Balik. Hi guys. Hi guys. So, ingani din mi nalagang manghod. So, taras papa. So, kaya rin ng papa mo nang gusto na ipakita ninyo kung namoy mahal sa kinabuhi. Dara taga Kambujo. Dara minteryo, diba? Hinlot siya guys. Kay November 10 na ron mo nang nidong nami anhi kay diba ang minteryo is lockdown sa panahon sa November 1 ug 2 mo nang karon nami nakadong anhi kay karon na pud open. Kay pag November 1 ug 2 is na nagbantay nga nguan bawal pasudlan ng mga minteryo, diba? Mo na ipatakaran sa amua. Diba? Dara na ang lolo anig lola and then lulog lola and then dapat mo agi ta inigkuan tabi muna ko gamay ari pa kay kuan ngadtuon na mo man naig mi kandila ari mi mo una tara tanawan ninyo, diba? Nga na jud kahilom ngani kahilom tara. Hawi kaayo. Ay, makagwapa man yung pining kamera. Wow. Kanahan ba yung mag-vlog-vlog o kanang magwapa po kamay. Medyo wapa jud ko na kahilamos kay ni Sadyo ko kay busy ko kayo sa bahay. Si papa ni ingan na largo o mandong may winteryo. Mana, nangdong go naman jud ko sa live. Wow. Para sila. Nibanan ako sa kinababuan dara hilom kayo diri guys. Ako rin nakatugaw kay ako nagsaba-saba diri. But sabot-sabot lang mo ha kay I know kasabot mo na ho. I know kasabot mo na ho. Ayan ba yung kayo kuan buni that's right. So dara pud ag lolo. Atong last is ato mi sa lola then kani nang pila na ni kadikid di bitaw. Pila ni kadikid nang dumidanhi. Tarang papa hangak guys tanawan ninyo arang hiluma judari kami na kana pa na galaryo unsa na pa Emiliano Emiliano.
So guys, padung na may mong uli. Di pa na medyo kuan na jud siya. Mohapit mi sa kurus ko, di ba? Dapat inigkuan mo ulita. Mohapit ang kurus ko. And then mohapit pa pug ko sa isa ka na ka friend nga wa na ni classmate na ho sa una. O di ba tan-awan hinjo hilom kaayo dire. O hilom kayo. Hilom kayo dire oh. Pasalamat naman po ko kayo ron kay. Di bito kayo siya init. Tungod sa kuan kay og init jud siya. Makasakit sa ano kasi makasakit sa heart pero mahal naman kita Hindi naman ako. Kung mahal mo isang tao, hindi mo naman kaya saktan, di ba? Ikaw ang binibini diba? So ayan na guys. Papunta na tayo sa ating patutunguhan. Naglalakad lang kami papunta sa'yo. Maglalakad lang ako papunta sa'yo. Ay! Nako! So guys, papunta na kami. So, turist ako. Ako lang yung, ako rejim sa baanan bahala kamera na dadi ba. Ako rejim dog, saba-saba dari. Mga to misamong turist ako kay, diba? O, wata nakatod sa nagdun sa atong ubang lola muna mudong ta sa ato sa kurus dako kay adto ta mo kuan yan na dira mo ang kurus dako bago na dako lagi na di ba ana ta managkot kay parang kuan uy init ang ganyo ba halimay so guys, manamigla kang pa. Nisiga na. Agisa na kamang handog sa kuan. Nahadog sa siga. Nahadog sa siga. Dara akong papa. Then, wow. Tingbaw kayo tanong kay natin mga supportive na father. Yan. Di ba bunghogon kayo? Saan si later pa? Una lang mo gamay dito sa lawod. Di ba? Dara akong amigo dari. Ari una ra mo gamay. Pauna na gamay na ako. So guys, paulit na ako. Tuwa na ni uli ako ang mga manghod na pabunghog na ko. Gani ha patungas mi karon pabunghog na pod. Nagmotor mi parong ari ako i-drive sakay ang hong duha ka manghod ug ahong papakay. Kaning atong mga manghod bitong nga gagmay basta kuan nay motor abtik gajud kaadyo abtik paskilat. So guys, moto iporma sa mo ang menteryo sa Kambuyo. Hindo siya kay bag-o gihilampasan. So ngadto hilom ron siya guys kay tag-ilis bitaw dong sa menteryo ang ubang tao tungod daring pandemic. So unja mo ngadto siguro mi sa Tabuan Cemetery kay napod ang katong mga kalululuhan og papa ni mama unja anis Kambuyo is motong side nila papa motong nidong mi ani. So guys, thank you guys for watching my video and see you again in my next upload and don't forget to subscribe. God bless. Bye bye. Basim.